Sa usa ka gamay nga dapit sa zone San Lorenzo Ruiz, adunay usa ka tawo nga nailhan sa iyang kahago. Kani nga kanta para sa usa ka panday nga tinuo. Noel Almaden. Sa sayo pa sa buntag, andam na sa trabaho, gamit ang iyang kamot ug kahanas nga bililhon kaayo. Kahoy ug konkreto, estilo color roof, bisan unsang proyekto iyang atubangon ug sulbaron gyud. Daghang tuig na siya sa serbisyo, nagbarug sa matag balay nga iyang nahimo, pagsalig ang iyang gibilin. Kugihan ug eksperto sa iyang panginabuhi. Noel Almaden, panday nga angay pasalamatan pirmi. Oh Noel Almaden, kamot nga kasaligan, sa matag trabaho makita ang imong kahanas. Walay imposible basta imong paningkamotan. Maayo nga panday garbo sa atong kanasuran. Oh Noel Almaden, padayon sa imong panaw, ang imong kahago dili gyud malimtan. Taga-Zonte San Lorenzo Ruiz nga atong garbo, panday nga matinud anon, amigo sa tanan. Sa init sa adlaw ug ulan sa dalan, padayon gihapon siya bisan lisod ang kahimtang. Kayang tinud nga panday dili lang sa trabaho makita, kundi sa respeto ug pagsalig sa matag usa. Apan kung Sabado na nahuman na ang buluhaton, mauna ang panahon sa pahulay ug kalingawan. Domingo nga day off, panahon sa kalipay, bugnaw nga red horse, kauban sa iyang pahulay. Ang kinabuhi sama sa pagtupod ug balay, kinahanglan kusog nga pundasyon aron moluntad pirmi. Ug si Noel nagpamatuod sa iyang kahago, nga ang pagkamatinud anon mao ang tinuod nga kadadugan. Oh Noel Almaden, kamot nga kasaligan, eksperto sa kahoy konkreto ug uban pang buluhaton. Kugihan ug maayo
balay nga adunay kasing-kasing nga bulawan.